Praise God. Hinaot nga doon na tayo kalipay rong gabi na diha sa pag ambit sa pulong sa Dios. Ang mga butang or mga pulong atong isgutan karon dili kini ingon nga bag-o. No, kay wala pa ganit mga tawo naa namang gud ning pulong sa Ginoo. Ha? Mo nang we don't expect na mamati ta sa radyo kay maminaw tag bag-ong mensahe. Nagsuon wala pa ganit ang mga tao ang atong ginikanan wa pa matao. Praise God. Hallelujah. And ikaw wala pa sab matao naa na gud ang pulong sa Dios. So that means nga dili ta mag-expect og bag-o unless kung doon ay mga bag-ong balita nga wala diha sa Biblia mo nay ato ang nganlan nga kanang bag-o nga mensahe. Amen. Praise God. So, ning gabi na may igsoon atong isgutan ang pulong sa Dios. Nya diri kita magapanukad sa I remember nga usa kay gayon ato ning gi-share sa atong programa nga ang dalan sa pagkabalaan and ato na sab ning i-refresh karong gabi na mga igsoon ang atong gisgutan sa nang labay usab nga mga panahon. Amen. Dinita magpanukad sa Unang Hari Kapitulo 19. Ganahan usab ko may igsoon og salamat sa Dios nga naghatag nato kadasig aron usab nga sa makausap pa ato na sang labason kining bahina sa kasaysayan dinhi sa kasulatan aron nga maghatag nato og mga paglig-on bilang usa ka estranghero aning kalibutana bilang usa ka magpapanaw. Hallelujah. Unya na-bless ko ini nga bahin may suon gusto nako nga gusto sa Ginoo nga ang panalangin nga atong nadawat mahimo sam atong ikapaambit sa atong mga kaigsuonan. Amen. Unang Hari Kapitulo 19 versikulo 1. Doon ay mga selected verses no para pag-minimize sa atong oras. Atong oras alas 7:27 na sa kagabion. Napakadali sa oras. Okay? Unang Hari Kapitulo 19 versikulo 1 ngadto sa unahan matud pa dinhi. Og gisuginlan ni Acab si Jezabel sa tanan nga gibuhat ni Elias. Og lakip sa tanan nga pagpatay niya sa tanan nga mga manalagna pinaagi sa pinuti. Unya si Jezabel nagpaadto sa usa ka sulugoon kang Elias nga nagaingon, "Nan ipabuhat sa mga Dios kanako ug labaw pa kung ako dili makahimo sa imong kinabuhi sama sa kinabuhi sa usa kanila sa pagkaugma ingon ni ining taknaa." Og sa nakita niya kini, mibangon siya og milakaw tungod sa iyang kinabuhi og miadto sa Beersheba nga sakop sa Huda og gibiyaan ang iyang alagad didto. Apan siya sa iyang kaugalingon miadto sa usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan og miadto og milingkod sa ilalom sa usa ka kahoy nga inebro og siya nangayo nga siya mamatay unta og miingon, "Igo na karon o Ginoo, kuhaa ang akong kinabuhi. Kay ako dili man labing maayo kaysa akong mga amahan." Og siya mihigda og natulog sa ilalom sa usa ka kahoy nga inebro, og aniya karon usa ka manulunda mikablit kaniya og miingon kaniya, "Tumindog ka og kumaon." Og siya mitan-aw og aniya karon diha sa iyang uluhan ang usa ka buok nga mamon nga linuto sa ibabaw sa karbon tag usa ka tibod-tibod sa tubig og siya mikaon og miinom og mihigda siya sa pag-usab. Og ang manulunda sa Ginoo mianha pag-usab sa ikaduha og gikablit siya og miingon, "Tumindog ka og kumaon tungod kay ang panaw halayo ora kaayo alang kanimo." Og siya mibangon og mikaon og miinom og miadto tungod sa kusog ni adtong makaon sa kapatan kaadlaw og sa kapatan kagabi ngadto sa Horeb ang bukid sa Dios. Amen. So kung nahinumduman ninyo maigsoon one time
nagisgot kita mahitungod sa tema nga ang halayong panaw. So sa ako nagkiking kanina, salamat sa Dios nga naghatag natog direksyon nga sa makausap pa atong hisgutan kini mga kaigsuonan tungod kay bilang usa ka alagad sa Ginoo diha sa libro sa Hebrewhanon o sa mga bersikulo diha naghatag kanatog ideya nga kita mga igsoon dili gyud ta lumad niining kalibutan kun dili mga estranghero ra gyud ta. We are all strangers. Kung magisgot tag strangers, that means maglalakbay kung sa Tagalog pa. Praise God. So bilang estranghero, dili gyud ta mulungtad aning kalibutana og sama ta sa nagsubay og dalan nga nagpanaw ta. Praise God. Sama sa nagpanaw ta maigsoon, naglakaw. Hallelujah. Og bilang alagad sa Dios, higalag igsoon, dunay destinasyon ang atong tagsa-tagsa ka mga pagpangalagad ug ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Di nato kalimtan, praise God, nga dunay duha ka dalan nga nas atong atubangan. Ug ang pagpili nini maigsoon, ang katungod sa pagpili is wala sa imong isig ka tawo kun dili na animo, dili pwede yang imong isig ka tawo mo'y magbuot nga ug asa ka mo subay tungod kay kining maong dalan maigsoon nagkinahanglan kini og personal commitment kung diin ka mo subay og diin ka moagi niini. Hallelujah. Kung imong gihuna-huna igsoon tungod kay sa makadaghang higayon, praise God, gikan pag 2016 ang atong programa ang dalan sa pagkabalaan, kanunay nato ning gi-refresh, kanunay nato ning gibalik-balik nga kung mangutana kita karon kung asa bay atong gusto ang subayon nga dalan, kinibang dalan nga lapad or kinibang dalan nga sigpit, or in other words kinibang dalan nga padulong sa inferno or kinibang dalan nga padulong sa langit. Bisan karong orasa maigsoon, kung mangutana ko, hallelujah, igsoon, asa man ka, gustong mo subay niini. Nasayod ko nga kung doon na mo'y load or kung personal patang nag-atubang karon, sigurado maingon ko kung honest to goodness ka nga motubang, maingon jud ka nga pastor, di jud ko musubay anang dalan padulong sa inferno, kundi musubay gyud ko sa dalan padulong sa langit. So ang langit igsoon dili duol. Dili siya duol o dili siya sayon biyahion. Praise God. Tungod kay ang langit sukad masukad wala pay tawo nakaadto. You know, doon na mga doon na revelation maigsoon kun imong tanaw ng libro sa pinadayag. Nakita na ni Juan hinigugma kung unsa kanindot ng dapita, gipakita na sa Dios ngadto kang Juan hinigugma kung unsa ka nindot 100% ang langit may igsoon o sa kanindot nga lugar o sa kanindot nga dapit. So asa man ang dapita igsoon? Hallelujah. Ang ato lang pagpangalagad mo'y mutug-an unya kung asa nang dapita. Ngano? Tungod kay ang basihan para makaabutan ni anang dapita mao ang atong tagsatagsa ka mga binuhatan. Ang atong binuhatan, hallelujah, mao ang basihanan unya nga makaingunta nga, uy, tinuod gid ay itong gisulti sa pulong sa Diyos, tinuod gid itong akong nabasa sa kasulatan, kay nakaabot mangyog ko dinhi. Manigsoon, usas mga challenge nato niining kinabuhi bilang usa ka nagpanaw padulong sa saad sa Dios, atong siguroon, hallelujah, atong tinud-on, praise God, ang pagpangalagad sa Dios dili ni pwedeng siaw-siaw. Dili pwede nga sa Tagalog pa magbiruan. Hallelujah. Kung dili nagkinahanglan ni siya og tinud-anay. Praise God. Kung langit mo'y atong gustong adtuan. Una igsoon, kining mao nga kasaysayan sa makausapa gusto sa Dios nga mulanog sa ato ang mga igdulong og bisan diha sa inyohang panimalay karon. Kung asa man ka karon, kung nagtanaw ka sa Facebook, gusto sa Ginoo nga ma-refresh sa imuhang panumduman
nga kung langit mo'y gusto natong adtuan, igsoon dili na siya napakadali nga adtuan tungod kay nagkinahanglan na siya og igo-igo nga pagpanaw, tungod kay ang langit is napakalayo nga butang, napakalayo nga dapit. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang unang Hari Kapitulo 19 nga atong gibasa karong gabhion na maigsoon, kaagi kini ni Propeta Elias nga kinsa nagmadaugon siya sa iyahang pagpakig-fight. Kung imong tanawon ang chapter 18, no, bersikulo kapitulo 18, imo makita din nga si Elias do na siya giatubang away. Ha? Do na siya challenge hagit sa kinabuhi nga giatubang. Ngano, tungod kay niadtong panahon ang mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelinhon ng ilang makasing-kasing wala na magsunod sa Dios, wala na mga lagad sa Dios, kundi ang ilang kasing-kasing naliso o didto na sila mituo, didto na sila nagyukbo, didto na sila nag-alagad sa mga Dios-Dios. Ug ang Dios-Dios nitong panahon mao si Baal. Na-convert ang mga kasing-kasing sa mga Israelinhon gikan sa pag-alagad og matuod nga Dios, nangalagad sila og dili matuod nga Dios. Ug ngadtong panahon si Propeta Elias medyo ingnon ta lang maigsoon nga medyo nasuya siya gani iyang giingnan ng mga Israelinhon nga duol ka mo dire, no? Kun imong tan-awon ang unang Hari Kapitulo 18, praise God, versikulo 21, iyang giingnan ang mga katawhan nga hangtod kanus abang magkiang-kiang kamo, taliwala sa duha ka daplin. Niya sa verse 22, ug si Elias mingon, ako bisan ako lamang nga usa ang manalagna sa Ginoo, ug ang mga manalagna ni Baal upat ka gatos og kalim-an ka tawo. Imagine na may isuon nitong panahon na gi-acknowledge ni Propeta Elias nga siya ra yung usa, wa na ilain nga nangalaga diya sa Ginoo, maminatud-on siya na lang. So naghimo sila og competition aron ikapakita mga higala ug mga kaigsunan kung kinsa gyud ang tinuod nga Dios. Kung mong tan-awon ang mga Israelinhon sa panahon nga medyo ingon ta lang murag pangkasab-an ni Propeta Elias, ang mga Israelinhon walay tingog maigsoon, wala sila mo tingog bisag usa ka pulong. Hallelujah. Wa gyud sila motubag, no? Versikulo 21, ug ang katawhan wala tumubag kaniya bisan usa ka pulong. Praise God. Taliwala sa mga challenge ni Propeta Elias, ang mga Israelinhon wala motubag, wala sila reply. Mao nga matod pa ni Propeta Elias, sige, kamong mga propeta ni Baal maghimo tag challenge, maghimo ta og competition. Ug kinsa ganitong Dios nga tinuod, so mao ka ng Dios ang mutubag sa ato ang mga paghangyo, sa atong mga pagtuaw, sa atong mga pagampo, pinaagi sa pagsunog. Pinakadako tong challenge maigsoon nga kung kinsa ko tong Dios nga mopakanaog og kalayo gikan sa langit aron mosunog sa ilang halad, mo nay matuod nga Dios. Ang kasaysayan maigsoon nagapadayon, hallelujah, nga miunag perform ang mga propeta ni Baal, ang 450 prophets of Baal igsoon, mo'y unang nagperform gikan sa buntag hangtod nag-udto hangtod naghapon. Ilag yung gani smala sa kasaysayan maigsoon, to make the story short, ilang gisamad-samaran ang ilang kaugalingon sa pamasin nga si Baal maluoy nila, ug sige sila sangpit ni Baal, Baal tubagain taon mi, pakiluoy nga tumang pakiluoy gud nila, apan bisag unsaon wala gyud namati nga Baal igsoon, wala gyud motubag si Baal. Ngano si Baal dili matuod nga Dios, o sa lamang siya ka Dios binuhat sa tao. Praise God. So nining panahon na igsoon, kung imong makita ug maaninaw, hallelujah, nga ang mga propeta ni Baal wa gyud sila nahimo
parang ilang ipanghimatuod ng ilang Dios gamhanan. Gani niya itong orasa, si Propeta Elias mo nasab ang nag-perform, iyang gipanghimatud-an nga ang Dios niya matuod og Dios nga kantigong mamati. Hallelujah. Sa tinuod may igsoon dunay gitawag og 60 prayers of Elijah nga walay kapinway kulang sa dihang gilitok kini ni propeta. Dunay 67 words of prayers of prophet Elijah. Sa ding iyang litok ang mga pag-ampo mga igsoon des Ginoo, iyang gihangyo ang Dios. Tungod kay ang Dios ni Elias na itong panahon na usa ka Dios nga gamhanan, usa ka Dios nga dunay igdulungog, usa ka Dios nga dunay mata, dunay kasing-kasing, dunay sama kanimo igsoon nga pagpanabot. Ano kung diin gani makita kag tawo, ikaw karon kung imong nabasahan ang pulong sa Dios, doon ay mga bahin sa kasulatan nga kita gihimo sa mas dagway sa Dios. Sabot pasabot kung unsa gani atong feelings karon, then way kalahian mausab na ang feelings sa Ginoo. Kung kita kantigong mag-uol, mausab ang Dios kantigo pud nga mag-uol. Now, niadtong panahon na sa panahon nga nag-ambo si propeta Elias, hallelujah, ang Dios nga iyang gialagaran, ang Dios nga iyang gisangpit buhi man nga Dios, walay duha-duha igsoon, 100% gitubag siya. Ang iyang hangyo nga magpakanaog ang Dios og kalayo. Praise God, on the spot, wala dugay-dugaya. Gipakanaog sa Dios ang kalayo gikan sa langit og ang mga halad ug ang halad nila nitong panahon na maigsoon ang halad ni propeta Elias gikaon sa kalayo. Hallelujah. Ug tungod ni ana maigsoon lato ng pag-istorya, gipangpatay ni propeta Elias ang 450 ka mga propeta ni Baal. In other words, nahimong nagmadaogon sa propeta Elias sa iyang pagpakig-fight. Sa maong competition, sa propeta Elias nagmadaogon. So sa akong nang gikaingon mga kaigsuonan, kaagi kini sa maong alagad sa Dios nga nagmadaogon sa iyahang pagpakig-fight. Hallelujah, sa mga propeta ni Baal. Unya sa iyang kadaugan maigsoon nga naangkon, dako niyang ka-surprise tungod kay samtang dito siya sa iyang Pinoy-anan, gipasuguan siya ni Reyna Jezabel o gipahibalo. Dunay tao nga gisugo si Reyna Jezabel aron pahibawon si propeta Elias nga pagkaugma si Elias patyon ni Reyna Jezabel. Sa nadunggan kini mga igsoon ni propeta Elias, wala maglangay si propeta Elias, milakaw siya. Ikaw kuno'y bantaan o ikaw kuno'y baharan nga patyon pagkaugma, di ka kamusibat. So ang alagad sa Dios maigsoon, isibat siya. Praise God, nilakaw siya. Muna itong gibasa ka ganina maigsoon sa unang hari, kapitulo 19, praise God, sa versikulo 4, nga si propeta Elias milakaw. Hallelujah. Unya sa iyang paglakaw mga igsoon, giabot siya kakapoy. Unya sa iyang kakapoy, nakatulog siya ilalom sa kahoy. Unya higalag igsoon, tungod kay ang Dios nga nagtabang ni propeta Elias, ang tabang sa Ginoo sa langit, dili lamang kutob ni atong panahona. Sa panahong nakig-fight pa si propeta Elias sa mga propeta ni Baal, kundili bisan sa nagdagan ng panahon, sa panahon si propeta Elias milakaw aron iyang iiskapo ang iyang kinabuhi. Ang tabang sa Dios nagasunod, ang tabang sa Dios nagauban. Sa nakita sa Dios nga iyang alagad gikapoy, gani na ikatulog si propeta Elias sa ilalom sa kakahoy. Ang Dios nagpadala og manulunda. Praise God, ngadto kang propeta Elias aron pukawon si propeta Elias sa iyang paghikatulog. Unya napakanindot maigsoon, kay dili lamang kutob sa pagpukaw ang gibuhat sa maong manulunda, kundi giandaman pa si propeta Elias. Ano sa giandam? O sa kamamon, ug doon na po'y tibod-tibod sa tubig maigsoon. Sa English gitawag siya pitcher of water. Yandaman siya pagkaon and yandaman po siya tubig. Wow, napakanindot maigsoon ang
gugma sa Ginoo. Napakanindot ang kahangawa sa Dios. Gani matud pa sa manulunda, kaon. Gipukaw si Elias unya gipakaon. Og si Elias maigsoon mikaon siya og miinom. Tapos siya kaon unang higayon. Tapos siya miinom. Nihigda siya pagbalik, grabing kapuyag yun maigsoon. Nahikatulog na usab siya. Apan tungod kay ang Dios nagmaluluyon sa iyang alagad. Sa ikaduha ka higayon, ang Dios nagpadala na usab og manulunda ngadto kang propeta Elias ug gipukaw na usab si Elias. Ug gani sa samang higayon maigsoon kun unsang gibuhat sa manulunda sa una, sa ikaduhang higayon mao man usab gihapon gipukaw si Elias para nga pakaunon og paimnon kay matud pa sa manulunda maigsoon sa bersikulo 7, tumindog ka og kumaon tungod kay ang panaw halayo ra kaayo alang kanimo. Nahibalo ang Dios, nahibalo ang manulunda nga ang panaw nga gustong panawon ni propeta Elias layo. Imagine, kung imong tanawon maigsoon sa last praise verse 8. Hallelujah, si Elias milakaw og 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Apan bisan pa sa maong paglakaw niya within 40 days and 40 nights, wala siya batiag ka kapoy. Wala siya batiag ka gutom, wala siya batiag ka uhaw. Ngano? Tungod kay ang iyang gikaon nga pagkaon igsoon dili basta-basta nga pagkaon. Praise God. Hallelujah. So ang kasaysayan maigsoon nagapalig-on kanato bilang usa ka maglalakaw o magpapanaw igsoon nining kinabuhia sa atong mga kadaugan sama ni propeta Elias nga nakadaog siya apan sa tapos siya nakadaog. Sa kalit maigsoon gibati niya ang kakubla ug kabalaka tungod kay sa iyang kadaugan do na po'y nagtinguha sa pagpatay niya igsoon. Pamanusab sa atong kinabuhi, di nato maigsoon malikayan. Praise God nga usahay magmadaogon ta apan taliwala sa atong mga kadaugan di nato kalimtan nga ang kaaway nato. Praise God, hallelujah. Nagapabilin siyang naglagot, nagapabilin siya nga nagahunag pamaagi aron ikaw mapildi niya. Aron ikaw, hallelujah, mahimong maalkansi sa kaaway. We should remember higalag igsoon nga kining kinabuhing Kristohanon. Praise God, dunay daghan tang mga kaaway. Dunay mga topics nga 3 enemies of every Christian. Praise God, but I'm sure dili kay tulo lamang mga igsoon. Pero the major 3 igsoon, major nga mga kaaway is una, the devil, mo nay nagunang kaaway sa kinabuhing Kristohanon. Ikaduha, the carnal nature, ang atong unod nun nga sitwasyon, ang atong nature bilang naa sa unod. And the last major enemies of every Christian is the world. Higalag igsoon, ang kalibutan. Praise God, nga atong gipuyan. So daghan tag mga kaaway sa atong kinabuhi. Kasi diyang makasinati tagkadaugan karong adlawa, ugma pohon, ang yawa walay undang, ang kalibutan walay undang, ang atong lawas, ang atong unodnon nga sitwasyon walay undang sa paglingla kanato aron kita mahimong mapildi sa atong pagpangalaga diya sa Ginoo. Hallelujah. Munang igsoon kon mahigayon. Hallelujah, iskapo. Escape. Sama ni Elias sa iyang nahibawloan nga dunay nagtinguha siyang kinabuhi, siya igsoon milikay, miritira siya. Sa iyang paglikay gibati niya ang kakapoy. Imagine nang naay maglagot sa imuha, imagine nang naay magbahad sa imuha. Dili ka malipay ana unya kining atong mga kaguol mo resulta na og kakapoy igsoon. Mo resulta na og kaluya. Hallelujah. Igsoon, nagapadayon ng kasaysayan na sa atong pagkinabuhi bilang usa ka example si propeta Elias. Naagi mga panahon, salamat na lang kung mahikatulog kaysa mobalik gyud ta sa dalan nga atong gisubayan. Salamat na lang kung dunay mga Kristohanon nga mipahuway kumpara sa nagbackslide, kumpara sa nibalik sa ilahang kaagi nga karaan nga mga panggawi.
Salamat igsoon. Kung ikaw karon milaylo ka ha, kung ikaw karon ni pahuway, apan wala na kamo balik sa imong bisyo sa kaning panahon. Doon na tayo mga simpleng mga mensahe. Praise God. Kung pampilion ta asa may labing maayo ka nang mapahuway ta or ka nang muatras, igsoon pili ang pahuway kung papilion jud ka. Asa may maayong pilion mo pahuway o muatras. Para na ako maigsoon murag pabor na lamang ko sa kanang mga Kristohanon bang na mahuway karon pero wala gid sila mga atras, wala gid mo sibog ba. Apan pagpapilion na kay higalag igsoon asa man ka mo pahuway o mo padayon. Igsoon ang pinakanindot nga pilion mo ang pagpadayon. Ngano? Tungod kay walay kaluwasan diha sa pagpahuway. Walay kaluwasan nga gisaad ang Dios kung magpabilin kang magpahuway. So kung ikaw igsoon karon nga naminaw, daw sama ka sa kinabuhi ni Elias nga ni pahuway. Tungod kay nakasinati ka ug mga grabing pagsulay sa buhi. Igsoon ang pinakamaayong solusyon ni ana dili ang pag-atras kundi ang pagpadayon. Kaysa ako nang gikaingon, walay kaluwasan diha sa paghunong ug samot nang walay kaluwasan diha sa pag-atras. Tungod ang kaluwasan may igsoon nga gisulti sa Ginoo diha sa Mateo 24 bersikulo 13. Hallelujah, pa nang mulahutay hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Igsoon si Elias nakatulog. Parang daw sama sa napulo ka mga dalagang berhen. We should to remember my son sa Mateo Kapitulo 25. Praise God nga ang mga dalagang berhen, pulo sila kabuok. Silang tanan puro na hikatulog. Apan sa ilang pahikatulog, salamat kay ang 5 kanila mga manggialamon. Na sa ilang pahikatulog, pag-abot sa tunga nga kagabion, nabati nila ang singgit nga nagaingon, andaman ninyo ang inyong kaugalingon kay ani ana ang pamanhunon. Ang mga buutan, mga igsoon, ang mga berhen nga kinsa mga buutan, dali-dali silang midagkot sa ilahang mga suga og ila kining gidugangan og lana. Samantala ang 5 kanila mga buang-buang, hallelujah, wala sila'y reservation, wala sila'y lana nga gireserba aron ikadugang sa ilahang suga nga nagkapalong. So naging alaot maigsoon ang 5 ka mga buang-buang. Sa Elias nakatulog. Ikaw karon igsoon nga Kristohanon dili malikayan nga doon ang gipanahon mahikatulog ta. Mubati tagakapoy. Apan hibaw-i tungod kay ang Dios nagmaluluyon kang Elias ug ang Dios ni Elias nga nagmaluluyon mausab ang Dios nato karon. Mahimo igsoon, praise God, nga niadtong panahona ang manulunda nga nagpukaw ni Elias. Nining panahona bisan ang mga programa sa radyo, dili lamang kay ang dalan sa pagkabalaan kundi bisan ang ubang programa mao kana ang manulunda sa Dios nining atong panahon. Parang ikaw nga nagpahuway, ikaw nga nahikatulog, mahimo kang mapukaw gikan sa imuhang kabugnaw diha sa pag-alagad sa Ginoo. Mga pakaswerte ta karong panahon nga doon na tayo mga programang madunggan sa radyo. Praise God, hallelujah, just to encourage us, hallelujah, para maligon ta sa pagpakigrelasyon sa Ginoo. And I'm sure di lamang kayang dalan sa pagkabalaan mao naga-encourage kundi doon na pay daghan nga mga programa igsoon. Praise God nga naghatag og pagdasig nato aron ta dili magpabiling mahikatulog kundi hallelujah mulakaw mubangon una ta and pagkahuman nato bangon mukaon kita. Praise God, ug moinom og pagkahuman mulakaw ta igsoon alang sa atong destinasyon. Kung kita nasayo digsoon nga kung kita magmaminatud-on sa atong pagpangalagad, ang pinakakatapusang destinasyon igsoon mao ang langit nga giandam sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Igsoon ko diha kang Kristo nga naminaw karon. Ikaw nga nagtan-aw via Facebook, ako kang gidasig karong panahon na igsoon, dapat maging Diyos noon ang tao. Sa makausapa gusto na ako uning ipalano din orasa. Usa ka maayong butang nga angay buhaton sa katao nga maging Diyos noon siya, dili siya maging relihiyoso. Atong gibungkag gilumpag mga igsoon kanang klases mga baruganan. Atong madunggan atong mga ubang mga higala nga super kayo ka relihiyoso. Praise God. Igsoon para nako no.
ang atong religion o pangalan sa grupo specifically. I'm so very sorry tungod kay ang issue akong religion makoreksyonan man gyud ta ni ana. But nining orasa kung unsay ngalan sa imong grupo ba, igsoon dili na maayong padakon, dili na maayong ipanghinambog. Tungkol kay ang pinakamaayong ipanghinambog ug padakon sa tong kinabuhi mao ang Dios. Ngano? Wala pa ta mga igsoon no makapanog alan sa grupo. Ang Dios gikan pa sa taguangkan sa atong inahan maayo na siya nato. Wala pa gani ta mo gawas aning kalibutan na ang gugma sa Dios na epekto na sa atong kinabuhi. Ang gugma sa Ginoo, hallelujah, ato nang nasinati. So asay maayong padakon nato. Ang gugma sa Dios pangalan sa imuhang karitula sa imong simbahan. Hallelujah. Igsoon ko diha kang Kristo ning orasa. Hibaw nga si Elias tungod kay ang programa sa Ginoo dili siya gustong magpabilin nga mahikatulog ang alagad sa Ginoo. Gipukaw siya. Tungod kay nakita sa Dios nga ang intensyon ni Elias moadto sa Horeb ang bukid sa Dios. Mamanusab ni orasa. Nakita sa Dios nga walay taong gustong moadto sa inferno. Munang ang programa sa Dios may igsoon, nagapadla siya mga pastor, nagapadla siya mga preacher, nagapadla siya mga missionary, mga good leaders para nakita dili maadto sa inferno kun dili mahatod ngadto sa kaluwasan nga mao ang langit nga giandam sa Ginoo. Muna igsoon, ayaw pagpabiling mahikatulog. Kung sa panahon makabati kag mga pagpukaw, sa akong nanggikingon daghang programa nga pamukaw para sa atong kinabuhi sa panahong maluyahan ta. Sa panahong awhagon ka sa pagpadayon sa pag-alagad sa Dios, di padayon. Kami diri sa programa ng dalan sa pagkabalaan, wa may mag-ingon nga diri mos among simbahan. Kung dili bisan asa kadapitang simbahan nga may kalipay ka, importante karong panahon na igsoon. Praise God, hallelujah, nga suod da sa Dios. Importante rong panahon na nga maging Diyos nun ta. Dili kay relihiyoso. Nakadepende sa relihiyon ug asa siya nasako. So igsoon ni orasa, wala ko'y gipatama ning orasa, ga-encourage lang ko. Sa matag usa kutob sa nagpamati karon, kutob sa nag-view ning orasa nga dapat maging godly and holy kita diya sa mata sa Dios kumpara sa subrata ka relihiyoso. Hinaot igsoon nga makaabot ta sa destinasyon nga mo ang langit. Ang langit layo, pero pinaagis atong pakigsuod sa Dios. Pinaagis atong pakigrelasyon sa Dios. Igsoon makaabota niya ng dapita. Dalaygon og may gugmaong Dios. Daghang salamat nining oras sa Ginoo. Salamat dining mong mga bahin o Dios. Nga sa makausap pa among gilabas sa among panumduman. Kunon sa importante o Dios nga sa among panaw, magpatalinghog kami sa mga pagpukaw, mukaon kami Ginoo sa mga pulong nimo o Dios bilang espirituhanong pagkaon, ug muinom kami Ginoo sa imong presensya nga mo usab ang balang espiritu nga maghatag kanamo Ginoo og resistensya ning panaw sa pagpangalagad nimo Dios. Ako nagahangyo kutob sa mga kaigsuonan karong naminaw nga naa sa mga kaluyahon. Kanay katulog ang ilang paghigugma. Nay katulog o Dios ilang pagbati kung unsa ka importante nga mga lagad makigsuod nimo. Ako nagahangyo o Dios ang kining maong programa nga ilang napatalinghugan usab mahimong usas mga instrumento aron sila Ginoo. Alimentras di pa ulahi ang tanan. Mahibalik diha sa imong tiilan. Mahibalik sila Ginoo sa pagpakigrelasyon diha kanimo mindras di pa ulahi Ginoo. Salamat o Dios sa imong kaayos. Salamat Lord sa imong gugma. Salamat sa imong concern. Ikaw ang Dios nga dunay kahangawa kang Elias. Ug di lamang kay Elias kundi libisan namo usab karon. Dalaygon ka ebdes tanan o Dios namong mga gisgutan ning gabion. In Jesus name, amen and amen. Hallelujah. Igsoon dining orasa ang programa ang dalan sa pagkabalaan magapanghinaot. Ngaunta dunay dakong kapuslanan ang ato ang nadunggan karong gabion na ug hinaot nga nakahatag kami og paglig-on
pagdasig ug paglipay sa espirituhanong bahin labi na sa atong pagkigrelasyon Dios Ginoo. So before ta mo end my